Punta ka na tong tanan mga igsoon ko diya sa Ginoo. No? Excited na ba ang tanan sa atong panimbahon karon? Kumusta man ang atong tibok simana sa atong sa kinabuhi? Malipayon ba? No? Ano yan sa kita diri karon? Nagkahiusa aron sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Sa dili pa nasugdan, ang akong gihangyo ang opening prayer ni Pastor Gideon Candelario. Kung gihangyo matag-usa sa pagpanindog ug atong ihatag ibutang ang ato ang hunahuna atong kasing-kasing sa pagduol ngadto sa atong nga Dios aron sa pagsimba sa iyahang pagkamaayos sa atong ginabuhi. Amahan Dios nga makagagahom, Dios nga maoy naghatag kanamo og panahon nga makaduol kami kanimo, makasimba, makahalad sa among kinabuhi nga imuhang giluwas, gibag-o o gihinluan sa imong pulong. Niya kami o Dios aron sa paghalad kanimong mga pagdaig, paghalad og mga pagpasalamat. Aron niya kami o Dios aron sa pag-awit alang kanimo, pagpasidungog alang kanimo amahan. Dawata o Dios ang among mga halad gikan sa among pagsugod hangtod Ginoo sa among paghuman. Mabati namo ang imong presensya, mabati namo o Dios ang imong pag-atiman. Salamat o Dios nga padayon kang magapanalipod bisan pa sa among mga kaigsunan nga nakaron sa nagalaing mga lugar dapit nga nakig-uban sa among pagsimba kanimo. I declare nga imo usab silang iblas, imo usab silang panalanginan sa tanan nga mga katawhan makabati makadungog sa imong mga pulong. Salamat amahan nga imo na usab kaming lig-unon og panalanginan, imo na usab kami nga dasigon sa pagpadayon sa pagpangalagad kanimo samtang dunapay panahon. I-bless Ginoo matag-usa nga sa amo ang pagabuhaton karon ikaw o Dios magadawat. Dawata o Dios ang among mga pagdaig, mga pagsimba, ang among mga halad, ang among kinabuhi nga gihalad diha kanimo. Dawata o Dios. Salamat Lord nga padayon kang magatagbo bisan pa sa among paghalad o pagdaig, pag-alagad kanimo. Padayon mo kaming gitagbo o Dios. Padayon nimong giatiman ang tanan nga among gikinahanglan. Ikaw nga Dios nga naghatag kanamog kusog, kalipay, kalinaw, labaw sa tanan kadasig sa pagduol kanimo aron sa pag-awit ug pagdahig kanimo lamang. Ang among kinabuhi gikan kanimo, ang tanan nga naa niini gikan kanimo, ug alang lamang kining tanan kanimo Dios. Salamat o Dios nga nining takna imong dawaton o Dios ang among mga halad. Dawaton nimo o Dios ang among pagsimba. Dawaton nimo o Dios ang amo ang mga pagdahig. Kung doon na may mga nakaulang, nakababag, salamat Ginoo nga imong tangtangon, imong hinluan, imong pasayloon ang mga kaigsunan, imong katawhan nga nakasala o nakalapas. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga mong gilagaran mapasayloon o maluluyon. Andam gayon mamati sa among mga hangyo o mga pag-ampo o andam mo dawat sa among gipangayo kanimo. Salamat o Dios nga imo nasab kaming panalanginan nga bisan pa sa among pagsimba kanimo. Salamat Ginoo nga mabati namo ang imong pagbisita karon sa among panaghiusa sa among pagsimba diha kanimo. I declare blessing sa matagusa in Jesus name. In Jesus name we pray. Amen. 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 May buntag ka natong tanan. Ang tanang may gininhawa, andaw na ba ang mudaig sa atong buhay nga Dios? Amen. Hallelujah. Gisugo ta sa Ginoo mga igsoon ko sa Ginoo nga ang atong tibok kusog, kasing-kasing, huna-huna tibok natong lawas, atong daygon ang atong buhay nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Atong awitan ang atong Ginoo mga igsoon ko sa Ginoo. Sa dihang muawita sa atong buhi nga Dios, ipakita mga igsoon nga gikan jud sa atong kasing-kasing. Amen. So, ingon diha ang awit nga dili ta magluya-luya sa pagdaig o pagsimba sa atong buhi
buhi nga Dios. Amen. So kung mahimo atong lamanuhon ang atong igsoon diha sa pagtuo, kung ingna ayaw pagluya-luya. Hallelujah. Pagluya-luya sa pagkay kaniya. Kay kon magluya-luya, maalkansi ka, maalkansi ka. Kung doon ang may problema, ayaw huna-huna. Muli sa pasyan, sa presensya niya, sa presensya niya, ipataas ang gamot sa pagkain kaniya. Lingi sa wala. Lingi sa wala, Lingi sa tuo. lingi sa tuo. Pahiyumi. Pahiyumi ang katupan mo. Ipataas ang gamot. Ipataas ang gamot sa pagkain kaniya. Lingi sa wala. Lingi sa wala, Lingi sa tuo. lingi sa tuo. Pahiyumi. Makanta ang katupan mo. Yes, Lord. Hallelujah. Nindot kayo mga igsoon ko sa Ginoo nga diya sa atong pagdaig sa atong buhi nga Dios nga kana bitong hinukad jud sa atong kasing-kasing ang mga pagdaig. Makita gina sa atong mga padagway igsoon nga malipayon. Hallelujah. Niya, welcome ang ato ang mga kaigsuonan nga bisita nilang Taflin gikan sa Cebu. Welcome ang matag assignment. Hallelujah. Dalaygon ang Dios nga niya sila karon nagiguban kanato aron sa pagdaig pagsimba sa atong pagbubuhat nga walay lain nga sa Jesus. Amen. Hallelujah. Ato ipasusi ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing o huna-huna mga igsoon ko sa Ginoo. Tuguti igsoon nga ang Dios mo'y mususi sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kung aduna may mga unsang may naa sa sulod sa atong kasing-kasing mga igsoon ko sa Ginoo. Kung mahimo igsoon ato sa nang iheklen og atong paharion ang atong Ginoo Jesus sa atong kasing-kasing huna-huna kay ang gipangayo sa Ginoo sa tibuok semana karong adlaw gusto ni Lord nga walay laing manag-iya sa imong kasing-kasing kanako ug kanimo kundi ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Atong awitan pagyud ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Yes, Lord. Salamat Lord Jesus sa imong pagsusi sa mga tagsa-tagsa kakasing-kasing amahan. Hallelujah. At doon naman kayo nakita amahan nga mga kabukaton, Jesus. mga kaluyahon, mga pagkulang nga na kanimo amahan. Karon Lord Jesus, mga igsuon ko sa Ginoo, amo kamong gihangyo nga itugyan isalig na sa atong buhi nga Dios. Kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Doon kamo nga gikapuyan, gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Ingon ang Ginoo mga igsoon, nga papahulayon ko kamo diya sa presensya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ang presensya sa atong buhi nga Dios. Masinati na to ang tumang kalipay, kalinaw, katagbawan. Dihala man nato kaniya makatagbawan. Mga kaplakan igsoon ko sa Ginoo. Glory, thank you Jesus. Yes Lord. Amang welcome ang ibang presensya karong kapuntagon na mahal. Thank you Holy Spirit. Thank you Lord. Yes Lord. Amang kang awitan Lord. Amang kang simbahon na mahal sa tibuok na mong kinabuhi Lord Jesus. Yes Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Susihan kay Ginoo
kinabuhi ko nga na kinahanglan sa tandog mo o kawa. Yes, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Ang ako nahikatulong nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug akson mo, Yes, Lord. ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ania ako Ginoo. Yes, Lord. Come on, church, Lord. Yes, Lord Jesus. Thank you, Lord. Susihan Ginoo ang kinabuhi ko nga na kinahanglan sa tandog mo o kawa ang ako nahikatulong na pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ako. Yes, Lord. Nagbawa kami yun sa ibang presensyahan. Ani ako. Yes, Lord. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ako, punon mo ania ako Ginoo. Hallelujah. Punon mo ania ako Ginoo. Yes, Lord. Nasinati ba nato ang pagkakos sa atong buhay nga Dios? Amen. Kung nasinati ni mo igsoon ko sa Ginoo, kanang di ta kapugong nga diya sa presensya sa atong buhay nga Dios. Di na to mabantayan nga nagtulo na di atong luha. Amen. Di man tuod makita sa uban nga nitulo, pero sa sulod sa kasing-kasing nakita na sa Ginoo kung unsay iyang gi-priority karong kabuntagon. Amen. Hallelujah. Gisugo mo ta sa Ginoo, mga igsoon ko sa Ginoo nga mudaig ta. Amen. Diya sa mga pagdaig, mga igsoon ko sa Ginoo, aduna ginay mga panagsayaw. Amen. So, naingon diya sa Salmo, naingon diya nga dayga ang Ginoo. Salmo 150. Dayga ang Dios diha sa iyang templo. Dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga makagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga trompeta. Dayga siya diniyogan sa
sa mga alpa ug sa mga lera. Ingon di sa 4, dayga siya uban sa mga tambor ug panagsayaw. Amen. Ingon di, dayga siya dinayugan sa mga alpa ug sa mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang, sa mga masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo, kamong tanang binuhat. Dayga ang Dios. Hallelujah. Sugo ta sa Ginoo nga muday ta sa buhi nga Dios nga uban ang mga panagsayaw. So basin matingala ang uban no nga mga first timer. Ingon di ang pulong sa Ginoo nga kung daykon di nato siya. Daykon di nato siya uban ang malipayong mga awit ug mga panagsayaw. Muna sa pagdaig nato sa atong buhi nga Dios, musayaw ta. Amen. Kay kani ato mga igsoon ko sa Ginoo, di ba? Sa wala pa ko makaplagan sa Ginoo, wala pa ta makaplagan diha sa Ginoo. Di ba musayaw man ta? Diha sa diskuhan, unsa pa ka kumpara sa Ginoo? Atong gamiton ang atong kusog para mahimaya, madaig siya kanato karon kabuntagon. Amen. Hallelujah. Atong gamiton ang atong mga kamot. Mga Kristiyano na kay Kristo Ay umaawit sa Panginoon. Hallelujah. Magsiawit tayo. Magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang kagalakan sa Panginoon. Sayaw igsoon. Isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano Ang mga Kristiyano na kay Kristo ay umaawit sa mga samba sa Panginoon. magsiawit tayo. Magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang kagalakan sa Panginoon. Ilundag igsoon. Ilundag. Ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo, ilundag mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano Ang mga Kristiyano na kay Kristo ay umaawit, sumasamba sa Panginoon. magsiawit tayo. Magsiawit tayo at manalangin upang makamtan ang kagalakan sa Panginoon. Cha-cha igsoon. Itsa-tsa mo, itsa-tsa mo, Itsa-tsa. itsa-tsa mo, itsa-tsa mo, itsa-tsa mo, itsa-tsa mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano Ang mga Kristiyano na kay Kristo ay umaawit, sumasamba sa Panginoon. magsiawit tayo. Magsiawit tayo, amen, at manalangin upang makamtan ang kagalakan sa Panginoon. Ipuri igsoon. Ipuri mo, ipuri mo, ipuri mo, ipuri mo, ipuri mo, ipuri mo sa Panginoon. Ipuri mo. Ipuri mo, Cha-cha. satsa mo, itsatsa mo, Ilundag. ilundag mo, ilundag mo sa Panginoon. Musayaw ko mayo.
Masaya kong maayo, masaya kong maayo para sa Ginoo. Oh, masaya mo maayo. Masaya kong maayo, Hallelujah. masaya kong maayo, masaya kong maayo Para sa Ginoo. Oh, Kayang kalipay na gimbati sa sunod ning dughan ko. Masaya ko sa Ginoo. Kayang kalipay na gimbati sa sunod ning dughan ko. Masaya ko sa Ginoo. mapapakong maayo. Mapapakong maayo, Yes, Lord. mapapakong maayo, mapapakong maayo para sa Ginoo. Oh, mapapakong maayo, mapapakong maayo, mapapakong maayo para sa Ginoo. Kayang kalipay na gibati sa sunod ning dughan ko. Magpapako sa Ginoo. Kayang kalipay na gibati sa sunod ning dughan ko. Magpapako sa Ginoo. Mulokso ko maayo. Mulokso ko ang maayo, Yes, Lord. mulokso ko ang maayo, mulokso ko ang maayo para sa Ginoo. Oh, Mulokso. mulokso ko ang maayo, Yes, Lord. mulokso ko ang maayo, mulokso ko ang maayo para sa Ginoo. Kayang kalipay na gibati sa sunod ning dughan ko. Mulokso ko sa Ginoo. Kayang kalipay na gibati sa sunod ning dughan ko. Mulokso ko sa Ginoo. Waday ko sa Ginoo. Dahil ko Hallelujah! maayo, dahil ko maayo, yes Lord, dahil ko maayo para sa Ginoo. Oh, Waday. dahil ko maayo, dahil ko maayo, dahil ko maayo para sa Ginoo. Kayang kalipay na gibati sa sunod ning dughan ko. Maday ko sa Ginoo. Kayang kalipay na gibati sa sunod ning dughan ko. Maday ko sa Ginoo. Moday ko sa Ginoo. Moday kami kanimo lamang, O Dios. Musimba kami kanimo lamang. Molagad kami diha lamang gyud kanimo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tungod sa tanang panahon nga kami padayon nimong giubanan. Yes, Sa Lord. tanang kahimtang nga among nasinatian padayon mo kaming giatiman. Amen, Lord Jesus. Gikan pa sa among pagkahimugso ning kalibutan hangtod karon padayon nimong gipabati ang imuhang pagbantay, pagproteksyon, pag-amuma kanamo. Yes, Lord. Glory
Sa unahan sa mong kinabuhi, dili kami angay mabalaka. Yes. Sa unahan sa mong kinabuhi, dili kami angay mahadlok. Amen, Lord Kay doon God. nami Dios nga kasaligan. Yes. Doon nami Dios nga nagatiman. Yes, Doon nami Lord. Dios nga nag-uban kanamo sa tanang Jesus. panahon. Bisan asa kaming dapit na ka, O Dios, aron sa pagtakbo, pagatiman, pagkamuma kanamo. Imo kami gihatagan og kusog, imo kami gihatagan kaisog sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Yes, Lord Jesus. Dili gid kami mabalaka o God. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Walay kahalok o kabalaka, kay ang saan mo, Ginoo, magauban ka. Karunog sa walay katapusan. Magulang ka na kong anak ko. Sa kamit-bit man, O Diyos, kahayag ka. Ang agianan ko, giandaman mo, halang doon ka, Ginoo. Kasaligan o dili ka makutan. Kay Diyos ka nga gamhanan. Kanunay nga Sa bisan asang dapitan, kay ka na kumagauban ka, Diyos nga kasaligan. Hallelujah. Kasaligan ng imong mga saan, O God. Kasaligan, O Diyos, ang imong mga pamaagi. Yes, Lord. Dili kahit mapakyas ang imong mga pulong. Kanunay kang nagmatinod-anon sa imong mga saan, sa matagusahan na bituo kanimo, Amahan. Yes, Lord Jesus. Walay kahadlok o kabalaka. Saan mo, Ginoo, magauban ka. Karunog sa walay katapusan. Kay magulang ka na kong anak ka. Sa kahit man, O Diyos, kahayag ka. Ang agianan mo, gidanagan mo, halang doon ka, Ginoo. Kasaligan o dili ka mapukan. Kay Diyos na nagamhanan. Kanunay anaan sa bisan Asang dapitan. kay ka na kumagauban ka, Diyos na kasaligan. Diyos na kasaligan. Diyos na kasaligan. Oh Diyos. Diyos na kasaligan. Yes, Lord. Diyos ka, Amahan, nga kasaligan sa matag usa na mo kakinabuhi, Amahan. Diha o diha lamang mi kanimo, O Diyos mo salig, Amahan. Dili kami mo salig sa tao, apan diha kanimo, Amahan. Diha mi makasalig, Amahan, kay ikaw ang Diyos kasaligan sa tanang butang, Amahan. Sa panahon, Ginoo, nga moduol mi nga kami
kami mahimo, Amahan, kung wala ang imong tabang kanamo, Lord Jesus. Ikaw ang Dios, walay pagkausab. Kaniadto karon og sa umaabot. Dios ka hangtod sa kahangturan. Dios ka hangtod sa katapusan nga maghari, Amahan. Ikaw ang Dios na naghatag ka na mong kusog, na naghatag ka na mong kalipay. Ikaw ang Dios na among kadangpan, Lord God. Tungod ikaw, Amahan, nag-iya sa tanan. Dili kami maulaw man nga moduol nga na kanimo, Lord Jesus. Nga kay wala kami laing Amahan, Ginoo nga gamhanan, kundi ikaw lamang, Ginoo Jesus. Nga mutapang ka na mo, Lord Jesus. Yes, Lord God. Diyos, wa mabago, wa mausap, hangtod sa kahangturan, ikaw ang Ginoo. Simbahon ko ug daygon ko, hangtod sa katapusan, kanimo lamang ako magasimba. Huwag kinutuban ang grasya mo gugma. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong gusto, ikaw ang akong gugma, ang kinabuhi ko. Ikaw akong kalipay, ang katabawan, ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan, ikaw o ikaw lamang. Yes, Lord. Ikaw ang among Diyos, wa mabago, wa mausap, hangtod sa kahangturan, ikaw ang Ginoo. Simbahon ko o daygon ko, hangtod sa katapusan, kanimo lamang ako magasimba. Huwag kinutuban ang grasya mo gugma. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong gusto, ikaw ang akong gugma, ang kinabuhi ko. Ikaw akong kalipay, upang tagpawan, ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan, ikaw o ikaw lang. Hallelujah,
akong gusto. Ikaw ang akong gugma, ang kinabuhi ko. Ikaw akong kalipay, ug ang katagbawan. Yes, Lord. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan, ikaw lamang. Yes, Lord Jesus. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Ama. Salamat, Lord Jesus, sa imong kusog nga imong hatag ka na mo, Lord. Salamat, Lord, sa kalinaw, sa kalipay, sa kadasig nga imong gipahali kanunay sa among kinabuhi, Amahan. Dili na mo mabatunan ang tinuod nga kalipay kung wala kami kakaplag na na kanimo, Lord Jesus. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo, Lord. Thank you, God, sa imong dako kaayong gugma, sa imong mga katawhan, Lord God. Muna'y tuyog tumong ni mo, Lord Jesus. Nga ang imong mga binuhat, ang imong mga gipakamatyan, Lord Jesus. Walay lain, Lord God, nga daigon. Walay laing alagaan ang simbahon, Lord, kundi ikaw lamang, Amahan. Salamat, Lord God, sa mga tagsa-tagsa ka kinabuhi nga niya karon diri, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagpanalangin, Amahan. Salamat, Lord, nga walay hunong ang imong pag-atiman, Amahan, sa matag usa ka namo, Lord God. Sa tibok simana imo kaming giatiman, sukad pa sa pagkabata namo, Lord, hantod karon, Lord Jesus. Wala ka nagkulang ka namo, Amahan. Kay diha sa imong panala, sa diha sa imong pangalan, Amahan, kumpleto ang tanan, Lord Jesus. Salamat, Lord Jesus. Dako kay Lord Jesus, pasalamat ko na kanimo, Amahan. Kay pinaagi sa imong pulong, Lord God, natudluan kami, Amahan. Sa pagkigrelasyon, Amahan, nalha kanimo, Lord, ug natunasam sa imong mga katawhan, Lord God. Dili ug dili na mo ni mabuhat, Aman, kung wala ang imong tabang, Lord Jesus. Pero kay gusto ni mo, Amahan, tungod sa dako kay ni mong gugma, Amahan, sa imong mga binuhat, Lord God. Gusto ni mo, Ginoo, nga masangyawan ang tanan, Lord God. Salamat sa mga kinabuhi nga ning respond, Lord Jesus, sa pag-alagad ug pagsimba nga na kanimo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagdawat sa among mga pagdayig. Kay ikaw lamang, Ginoong Jesus, ang angayang hatagan sa among mga pagdayig, Amahan. Kay ikaw ang deserve, Ginoo, nga hatagan sa among mga pagdayig, Lord God. Takos ka, Lord, nga daigon o himayaon, Lord God, sa tibuok na mo kinabuhi, Lord God. Salamat, Lord, sa imong pagkiguban ka namo, Amahan. Dalaygon ka, Mahal, sa walay katapusan, Lord God. Sa imong walay hunong pag-atiman ka namo, Lord God. Salamat, Lord, nga gawas nun kami nga nakadayeg ug nakasimba nga nakarimo, Lord God. Nagkumpleto ang among lawas, Lord, ikas lapalapahan dun sa aling nga wala kami balantian, Amahan. Gawas nun kami nga nitayeg ka na kami mo, Lord God. Bless kami, Lord Jesus. Nga doon ay mga tao, Aman, na
Jesus. Nagbudaig minganha ka ni mo, Lord. Ang rason nga nagibuhat niya ang tao para budaig o magpasalamat ka na tani mo, Lord Jesus. Thank you, Lord. Yes, Lord Jesus. Thank you, Lord, sa imong gumamahal. Grabe, Lord. Ang among mabalos, Lord. Wala kami lang masulting ano pa ni mo ang mahal. Ang imong pagkamaayo, Lord Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Dalay doon ka. Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa mong presensya, man. Digid kami makapugong amahan. Digid kami makapugong amahan. Di sa mong presensya, amahan. Mabati na mo, Lord, ang imong pagkakus ka na mo, amahan. Salamat sa mong pagkamaayo, Lord. Salamat sa mong presensya. Salamat sa mong Holy Spirit, Lord God. Thank you, God. Thank you, Lord Jesus. Dalaygan kabahan sa walay katapusan. Kani mo lamang ang pagpasidungog, mga pagpasalamat sa ngalan ni Jesus, ang tanang anak sa Diyos magaingong. Amen. Amen. Please bang tanan sa mga pagdaig og awit makalangit? No? Nindot kayo no ang awit nga murag mabanabati ginato ang presensya sa Ginoo sa diyang mudaig kaniya sa mga kanta og awit makalangit. This time atong isunod ang pagbasa sa scripture reading nga ang ihatag ni pagdalon gini ni Sister Sina Eretsa. Atong ablihan ang Biblia diya sa Deuteronomio 8 verse 10 to 14. Mangaon kamo og mga pusog og pasalamatan ninyo ang Ginoo nga inyong dos tungod sa maayong yuta nga gihatag ninyo. Ayaw gayod ninyo kalimti ang Ginoo nga inyong Dios tumana gayod ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo. Kung makahimo na kamog matahom nga mga balay og magpuyo na niini kung ang inyong kahayupan og mga plata og bulawan og ang tanan ninyong kabtangan mo daghan na. Ayaw gayud kamo pagpagarbo, ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios nga maoy nakuha ninyo kaninyo gikan sa Ehipto diin na ulipon kamo. Salamat sa imong kinabuhi, Sister Cindy, sa imong spirit sa pulong sa Ginoo ngayong gipahatod karon. O atong isunod ang muhatag testimony sa atong tagsa kag kinabuhi na among kitay testimony. Sa dihang sa una wala pa ta nangalagad sa Ginoo karon nagi kalahian nga sa dihang muduol kita sa atong Ginoo. Akong ihatag ang panahon ni Sister Lilian sa imong testimony.
Maing buntag mga igsoon. Nya murag magtulo na pud akong luha ani. Kaning ako ang kaagi. Last month siguro, mga last month siguro makaingon mo si Hinien tuwa syudad. Pero na-struggle sad ko ba na ako'y kahuyangon sa kong kaugalingon. Naabot sa point nga hindi na ko kabalo mo pray. Hindi na ko kabalo mo pasalamat. Kaya naaman ko'y pagsulay nga usahay ba. Kanang makaingon tang balik-balik na lang bitaw. Nya, gawas nga balik-balik, masakitan jud pud ka. Nya, gawas nga masakitan ko. Nasad ko'y kuan sa kong lawas nga usahay mo taas akong anxiety the part nga mo down ko. Siguro wala mo kabalo na ako sa syudad pero dahil na ako dito, hindi ko katulog. Maghilak ko kay unsa man kahimtang nako karon Lord. Tuod man na ako diri na ning kamot. Nya naabot sa punto nga kapoy nako. Masigi ko reklamo nga gikapoy na gyud ko. Kapoy na ko di na jud ko mo pray. Mata ko buntag, di na ko papasalamat. Kalimot na ko mo pray. Kabalo pa mo mga igsuon nga gipahinumduman ko ni Lord. Katong last nga uli na mo pag siguro last month siguro to pag eleksyon gikan mi dito kadlawon abot mi diri siguro buntag sayo. Makaingon jud ko nga buhat sa kaway. Dili nagkuganan mo simba. Akong kasing-kasing di na jud ganahan mo simba. Balibad gud ko. Ya gawas nga mo balibad ko. Kung lawas di na gud pud ganahan mo, wala na jud gana ba. Nya naabot naman gud ko'y time nga na may mga struggle ba, na may mga gagmay nga mga understanding nya usay sakit pod. Nya usahay di ko ka-control sa part nga masakitan sad ko. Pero dili ko mo balos og voice out nga sakit ba ako rang iloom. Dayon katong pagbiyahe namo nag-travel mi pareho ming way tulog ato that time. Kabalo ba mo mga igsuon, hapit mi na paslak sa bus nga mong kasugat. Pero ato na time, wala pagid ko mingon ra gihapon ko thank you Lord, pero sa kong pagingog thank you Lord tama na sa kong baha, wala sa kong kasing-kasing tinud-anay. Dili pag ina mao. Balik mig Cebu. Pagbalik na kog Cebu, naman ko yung operasyon sa kong baba. Nibalik siya hubag, so goal kay ko. Sa kong pagka-goal, di paghapon ko muampo. Kabalo ba mo nga ano? Nakalimot na yung kong muampo tungod kay say makaingon ko ba nga taas na kayo kung antos Lord ngay na nilang gihapon ko. Gahubag akong baba siguro 2 days kung wala ka duty. Gawas nga ni hubag akong baba. Giubo pag kog maayo sip-on nga sakit akong lawas. Wala gihapon ko ato. Pero napay mas grabe. Akong pares trabaho man na. Travel siya o biyahe man siya driver. Biyahe na siya. Nigikan siya galauna sa kadlawon sa Cebu. Nibiyahe siya diha pa. Dalaget na siya delivery diha. So gikan sila galauna. Nabot sila alas 3 sa kadlawon. Pagbalik nila ana nga day pagkahapon, wala ko kabalo kung sa'y nahitabo kay wala raman ko duty man ko that time. Kabalo ba mo? Nakabangga siya, dili kay usa, duha gid kasakyanan. Sa duha kasakyanan ngayang gibanggaan, wala ko gilaing gipangutana. Okay ra ba ka? Wala ba itaw nga na involved? Wala ba okay ra ba ka? So, praise God, thank you Lord nga sakyanan ra gid ang nagasgas. So, kabalo mo,
sige na mong panarbaho atong na time ato iyang sweldo kulang ra. Kulang rang gihurot sa gastos. So kabalo ba mo ko gipahinumduman ko ni Lord. Gipahinumduman ko ni Lord nga wala gyud ko nakahunona nga mo pray niya, mo pasalamat. Kabalo mo grabe na kong pangaig pasaylo ni Lord that time. Munang kita mga igsuon. Kung napatay panahon nga akapangayog pasaylo. Napatay kanang lawas nga giatiman ni Lord. Ayaw gid mo kalimot sa pagpray. Unahon gid nato siya kanunay. Unya that time nga sige kog pamasa pangayog pasaylo ni Lord. Inanay pud kong naghinay-hinay adja sa kong kagalingon. Unya wala ko nag-expect na daghang blessing nga wala ko ga-expect nga maabot that time. Until now, hangtod naabot ko dire na daghang naabot. Wala ko kabaw nga, wala ra na nako gastuig ko. Kanang singot nga kalit daghang naabot. Nya mo nang makaingon ko pa nga dako jud kay kong kanang pasalamat ni Lord nga iya jud kong gipahinumduman. Munang kita mintas napatay panahon nga kita kanunay pasaylo ni sugo unahon gid nato niya si Lord kanunay sanasa man ta paingon. Nya moro to thank you. Salamat sa imong kinabuhi, Sister Yenyen. No, doon na may mga kanang mga kaluyahon ba nga buhat sa kaaway, pero di kita magpadala na. Duol kita sa Ginoo. Di na to kalimtan ang pag-ampo. O this time atong isunod ang special number sa mga De Villiers family. Ilang halaran ang atong buhi nga Dios o kanta ba o sayawan ba nila. May buntag mga igsoon, awang halaran ng atong buhi nga Dios. Ug awit nga hangtod may kinabuhi.
sa dakong nga katuyuan, inisod ongkod sa kalangitan, mga bulan o kabituunan, imong ipahimutan. Napag-antos ni kinabuhi, imong gipasan alang kanako sa kahugawan, imong gihinloan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan, walay harap makatupong sa gugma mo. Takusog angayan, pasidonggan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa gabi ko himayaon ka, hangtod ni aka sa kasing-kasing ko, bayawon ka ug alagaran ko, Ginoo. Kalibutan uban sa dakong nga katuyuan, inisod ongkod sa kalangitan, mga bulan o kabituunan, imong ipahimutan. Napag-angkos
Salamat sa Ginoo. Okay, salamat sa Ginoo sa pamilya de Villiers no ilang giawitan ang atong buhi nga Dios. Ug karon atong isunod ang pinaka-importanting bahin sa atong panimbahon mao ang pagpaminaw mga pulong mensahe sa atong buhi nga Dios. Akong ihatag sa iyang alagad sa Ginoo nga si Pastor Gideon sa paghatod mga mensahe ug pulong sa Ginoo. Akong gihangyo matag-usa sa pagpanindog. Ang pulong sa Dios nga ato karong patalinghogan diha sa libro sa Galacia, kapitulo 3, versikulo 13 hangtod sa versikulo 14. Sa Galacia, kapitulo 3, versikulo 13 hangtod sa versikulo 14. Ang konteksto dinhi balaod o ang pagtuo. Ingon dinhi sa 13, apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato, kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Gihimo kini ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham ikahatag ngadto sa mga dili Hudiyo. Pinaagi kang Kristo Hesus aron madawat nato ang gisaad sa Dios, ang gisaad sa Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ampo ta dalaygon og labing balaan namo nga Dios nga maoy naghadasig kanamo, nagdala kanamo niining balay tigumanan, balay alampuanan alang kanimo. Aron mo makabati na usab kami sa imong mga pulong. Makadungog makasabot na pud kami sa imong mga mensahe. Diha sa imong mga pulong, Amahan, na diha ang hingpit nga pamaagi aron among makbatunan, mapuy-an ang imong mga saad. I-bless Ginoo ang tanan nga niya karon nga sa among pagpamati kanimo, masabtan namo ang imong mga pulong ug dunay kadasig nga moabot sa among kasing-kasing. Dili lamang sa pagpamati nini kundi sa pagbuhat sa imong mga pamagi. I declare blessing right now bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga nagsunod nakig-uban sa mong pagdaig pagpaminaw kanimo pinaagi sa Facebook live ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing ato kanila usab. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Palihog ko sa paglingkod kanang makalingkod gyud tag tarong o niya lingay imong tapad ing na gibless ka ni Lord. Nindot kayo nga bation no kanang naay mo deklarar nimo blessing kaysa naay mo deklarar nimo og panghimaraot murag masakitan ka. Pero kung moingon gani nga oy gwapa lagi ka karon, gwapo lagi ka, no? O niya moingon kang buutan na lagi ka. Kaysa ingnon kang mura lagi ka, di ba? Bati paminaon. Ang aturong hisgutan mga kaigsunan, nagisgot ni sa mga pulong sa Dios nga nagdala sa ihang gitawag tema pagkatinunglo paingon sa panalangin. Pagkatinunglo paingon sa panalangin. Sa mubo nga pagkasulti before and after. Nindot no? Pagkatinunglo ug pagkadili tinunglo. Pagkatinunglo ngadto na sa panalangin. Sa atong gibasa diha sa Galacia kapitulo 3:13 ngadto na sa 14, dunay gipakita diha nga saad. Og ang pamaagi nga mabatunan nato ang saad sa Dios dili ni bisan kinsang tao, ni bisan kinsang grupo kundi pinaagi lamang kang Kristo Hesus. Kay si Ginoong Hesukristo, siya lamang ang nagbayad, siya ang gibayad, kumbaga. Siya ang nagantos, siya ang nagsakripisyo. Munang bisan asang simbahan, doon na tayo makitaan ng mga cross. Lamang wala pa tayo makitang cross dire kay nag-order pa ta.
nagpagama patag cross nga to pong bitayan o kanang puti nga lino, puti nga kapanapton nga nagpakita nga diha naganto si Jesus, diha tagiluwas, diha tagi bago, diha tagi gipabalik sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa Dios. Before and after. Nindot kayo mga kaigsunan, dali kayo nato nga mahinumduman kining pulong before and after. Sa mga kanang mga komersyal sa TV, like sa mga pagpagwapa, pagpahamis, naargyudayo na sila before and after. Lisod pud kaayo nga ang imong makita sa before, maorasad ang makita nimo sa after. Walay epekto ang produkto. Walay epekto ang pag-introduce. Bisan unsa pa na kanindot nga komersyal, bisag unsa pa na ka sikat nga artista ang modala sa mga produkto, pero kung makit-an sa mga tao nga walay kalahian sa before and after, way biligapon, way mamalit kumbaga. Now, diha sa atong gibasa, sulat ni Apostol Pablo, kabalo ko nga dali kay ning masabtan nimo. Kabalo ko nga dali kay ning maapsan nimo tungod kay tao ta nga dili paras mga hayop. Pero kabalo ba mo nga dunay mga hayop nga dali kayong itrain. Pero doon na po'y mga tao nga lisod kayong triningon kaysa hayop. Ug ayaw tuguti nga usa ka. Nga san-unsaon kag pasabot, wala gyapon kay nakatunan. Gusto sa Dios nga sama kas usa ka tawo o sama sa usa ka tanom nga gamay lang bisibis mamunga dayon. Kaysa usa ka tanom bisag butangan pag sinakong abono di gyapon mamunga. Ang giingon ni Jesus diha sa iyahang mensahe nga ang usa ka tanom dili gani mamunga, putlon siya. Pero tungod sa dakong kaluoy, tungod sa dako kay gugmag plano sa Dios atong kinabuhi, dunay mga panahon nga kana bitang madiskurahi ang ato ang pagtuo, makaingon ta sama sa ato ang nadunong og kanina nga naluya siya sa mga pagampo, naluya sa mga pagdahig, dunay ni abot sa punto nga di na siya kaampo. Pero nindot kayo ang Dios nga atong gilagaran kay magpahinomdom siya. God is always remind everyone nga gihigugma niya. Ikaw gihigugma ka sa Dios. Tungod sa gugma sa Dios, pakamatian ka. Ayaw kalimot sa sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo. Nahimo sang tinunglo, matod pa ni Paul. Nahimo sang tinunglo aron ikaw dili mahimong tinunglo. Iyang gidawat ang kanang kaulaw dito sa cross. Kay matod pa sa balaod sa mga Hudyo, bisan kinsang tao nga mamatay ibabaw sa cross, diha sa cross, tinunglo. Kita unta ang dapat ilangsang sa cross tungod sa tanan nga mga sala. Apan si Jesus ang nagpalangsang para ikaw dili makasasala atubangan sa Dios. Og tungod sa gibuhat sa Dios, dunay saad nga giklaro diha sa Biblia nga madawat nato ang bisan unsang panalangin. Amen ba? Inay mong tapad panalangin. Nindot kayo mga kaigsunan nga madawat nato ang bisan unsang panalangin. Lamang dunay mensahe nga gikinahanglan natong klarohon. Kanang word before and after. Kuyaw kayo nga ang kinabuhi sa tao mga kaigsunan mao gyapon kanang gikan sa pagkatinunglo after tinunglo gyapon. Gusto sa Dios nga gikan sa pagkaninunglo human nga kita midawat og mituo nga dunay Kristo nga namatay, nakita nato nga gipanalanginan ta sa Dios. Pero kabalo mo, dunay mga tao nga gipanalanginan, imbes sila magpadayon sa pagpanalangin, nahimo gyapong tinunglo. Munay pinaka-worst, pinaka-crucial mga kaigsunan, kanang giluwas na ka, pero mibalik gyapon ka sa kalaglagan. Munang naay mga sulat ang Dios nga nagpahinumdom
nga kinahanglan mo padayon ka, kinahanglan maningkamot ka, kinahanglan mo kugi ka, kinahanglan doon na tay kadasig sa pagpadayon sa pagsimba sa Dios sa bisan unsang panahon nga atong masinatian. Gani sa atong igsuon nadunggan nato nga dunay mga panahon nga maluya siya, doon na po'y panahon nga madasig. Pero bisan unsang panahon mga kigsunan nga ipasinati sa Dios sa atong kinabuhi, ang Dios nagdasig ug nagpukaw kanato nga kinahanglan tang magpadayon sa pagsimba. Kay damurtang magpadayon sa pagsimba, damurtang nagpadayon sa pagpabiling after. Amen? Nindot kayo mga kigsunan nga kana bitang mismo kita makasaksi sa ato ang kaugalingon nga doon na gyoy kausaban. Doon na gyoy kabaguhan. Kay nindot kayo mga kaigsuonan paminaon ngang atong mga kabataan mo ingon sila nga si papa, si mama, inana sa una pero karon hapsay na. Malipayon na kaayo mi. Ikaw nga makadungog, makabati, magsudong sa mga bata nga magtestimony sa unahan sa ilang kinabuhi, malipay sad ka. Nga magsugilon sila sa kahimtang sa ilang mga ginikanan kaniadto og sa karon. Usa nga angay natong tukion mga kaigsunan, kay daghan kay mga tawo nga nagtuo sa Dios pero walay panahon sa Dios. Daghang mga tao nga nagtuo sa Dios, labi na kung naay mga emergency, labi na kung naay mga trahedya, labi na kung dunay mga katalangman. Kagahapon mga kigsunan, nadunggan nato ang mga mensahe sa Dios sa padayon nga nahitabo karon sa Israel sa Gaza. Israel against Palestinians. Karon misud ug murag ni sausaw na sad ang Iran. Unya kung maunay mugubat, lain na pong mga nasod nga mosagol mo na moabot ang kanang mahitabo ng gitawag World War II. Nya gawas pa sa mga gubat dunay mga trahedya. Sa miaging panahon, miaging simana, dunay usa ka airplane sa aeroplano. Air Philippine? No, dili. Air India nga nahagsa. Unya naay mga history nga usa ka babae nga grabe niyang grabe niyang pagmahay nganong nalit siya, grabe niyang pagmahay siyang kaugalingon, nganong naglangay-langay siya, nganong wala gyud siya didto sa wa pa molupad ang eroplano. Grabe gyud niyang kamagmahay kay nakapalit na siyang ticket, gasto na kay sayang na kayo. Unya after 20 minutes nimbuto ang eroplano, dito unta siya mosakay. Dunay mga panahon nga murag magmahay ka. Kay dunay mga panahon nga nag-apas ka sa imong trabaho. Unya, yes, sweldo na unta to, bonus na unta to. Apan nganong misimba pag yun ko? Pero diha sa imong pagsimba, damor di ay kang giluwas ni Lord. Diha sa imong pagsimba, damor di ay kang gipanalanginan sa Dios. Butang nga gikinahanglan natong tugkaron mga kigsunan nga walay laing makalabaw sa pamaagi sa Dios, bisan kinsa pa nga maalamon sa kalibutan, bisan kinsa pa nga mga scientist nga inila kaniadto karon, walay bisan kinsa makalabaw sa pamaagi sa Dios. Dunay klaro tin-aw kayo ang pamaagi sa Dios diha sa Biblia. Pero usa ka problema nga daghang kay mga tawo nga nagtuog Dios pero wala magpakabana sa pamaagi sa Dios. Ug ayaw tuguti nga usa ka. Kay kung wala ka masayod sa pamaagi sa Dios, bisag saon nimong paningkamot, ang imuhang after muragya po nag-before. Nasabtan? Bisan saon nimong paningkamot, bisan saon nimong tan-aw sa usa ka produkto nga makapahamis, makapanindot, hala nus-nus gyud. Unya wala nimo masabti ang ihang instruction. Munang ang uban magkapagod-pagod. Kabantay mo anang uban. Sama ni. Naong o kardiro. Maluoy man taan ng uban. Tinuod biya na ngano man, wala nila sunda ang instruction. Pero kabalo ba ka bisag unsa ka nindot ka instruction sa mga produkto pero walay makalabaw sa instruction sa Dios.
Like Daniel, si Daniel mga kaigsunan, sa panahon ni Daniel, ang hari ni Nabucodonosor nangita og kanang maayong kaabag sa iyang gingharian nga mga gwapo. Nya doon na siya gihimo nga kanang kasaligan sa mga nagalain nga mga kasaligan sa iyahang mga kanabitang ni apel sa contest nga kung kinsa tong kanang mapilian, kinsa tong makadaog nga pinakagwapo unya pinakamaalamon kanang mautoy himuong kaabag ug luyo-luyo right hand kumbaga sa hari. Unya ang kaabag gihatagan gyud og kanang budget aron pagpakaon gyud sa tanang mga miapil sa contest. Unya si Daniel og ang iyahang mga amigo nihangyo nga dili sila pwede, di sila mukaon og kanang mga karne. Naguol ang katong tig-atiman nila. Nga kung dili sila pakanon og mga lamian og mga bitamina nga mga kanang pagkaon basig maniwang unya siya mo'y silutan sa hari. Ingon si Daniel, tagae lamang kami sa among gusto. Unya sulay lamang kami pila ka adlaw, pinakabulan, unya tan-awa ang resulta. Labaw na nga gwapo kay si Daniel ug malamon si Daniel kay sa uban. Nganuman nagsunod sila sa pamaagi sa Dios. Daghang kayo mga tao mga kigsunan nga nagtuog Dios. Gani giklaro gyud diha sa sulti ni Jesus Christ sa Mateo City versikulo 21 man na. Ingon diha nga daghan unyang magtawag kanako Ginoo, pero di gyapon makasulod sa langit. Nindot manggod kayo mga kaigsunan nga ang kinabuhi nato murag paingon sa imperno kaniadto apan sa dihang mintuota dili na ta paingon sa imperno, paingon na tas Ginoo. Nya dunay mga klarong mga ilhanan nga nagpamatuod nga tagalangit ka. Klaro kayo ang giingon sa Biblia mga kaigsunan nga nagpakita og mga ebidensya nga nagpamatuod nga ikaw tagalangit. Paingon ka sa langit. Usas mga sako nang gikaingon delikado. Kanang kuyaw kayo ang kinabuhi nga nagtuota nga paingon sa langit pero paingon dahil sa imperno. Muna'y pinakakuyaw. Munang para dili ta mahimong naas kakuyaw, siguruho nato atong pagpangalagan. The word sigurado mga kigsunan, kana bitang pulong na nigurado ka, dapat gibansay nimo, giklaro nimo. Ug walay lain na makatabang aron maklaro gyud nato atong pagpangalagad, Biblia ra. Amen. Mga ilhanan nga nagpakita sa mga ilhanan nga gipakita sa Dios diha sa Biblia, usa ni ana kanang gitawag kabaguhan. Nga kaniadto daghan kay kang mga binuang sa kinabuhi. Apan karon bisag ikaw binuangan di nakakakat-on nga mo binuang. Kaniadto grabe kang mulitok og mga pulong nga dili makaayo sa imo sigadaw. Apan sa dihang na kay Kristo mga kaigsunan, bisag labayan pagkag mga pulong nga dili mahayo, pagdaig ra gyapon ang imong gibalos. Pero dili na mahimo nimo kung wala kay pagpailob. Dili na mahimo nimo kung wala kay pagpaubos. Likayan nato ang mga butang nga makapaagni nato aron dili ta mapailubon. Kay dunay mga butang mga kaigsunan nga dili gayud makatabang nato aron makatuna nato ang pagkamapailubon. Hinumdumi mga kaigsunan ko sa Ginoo ang pinaka kanabitang yawi sa kalampusan, yawi sa kadaugan aron kita makasulod sa dapit nga wanay katapusan nga maong dapit nga gisaad sa Dios nga maong bagong langit, bagong yuta mga kaigsunan ang pinakayawi paubos. Pailo. Damor kang magpaubos, damor kang mapailubon, timan damor kang sulayon. Dili aron ikaw magantos, kun dili aron ikaw makalingkawas sa kamatayon. Muna niingon si Santiago, mga kaigsunan sa libro sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2, bulahan kamo nga nakasinati sa tanang mata nga pagsulay. Dunay mga pagsulay nga makaingon kang dili na nako kaya, Lord. Dunay mga panahon nga kana bitang di nakakalitok og thank you sama sa nasinatian sa atong igsuon. Pero nindot kayo ang gihimo sa gipasaad sa Dios diha sa sulat ni Pablo. Ang atong Dios dili siya motugot og mga pagsulay nga dili nimo kaya. Kung dili na gani nimo kaya timan dunay Kristo nga naghulat sa imuha. Ingon si Jesus, di ti kabiyaan.
Wow. No? Tapakpakan ng Ginoo. Di ti kabiyaan. Dili ti kakalimtan. Pero unsa may prueba nga dili mo biya si Jesus? Dili mo biya ang Dios. Like example sa Sodoma Gomora. Ang Sodoma Gomora, mga kigsunan sa kaysaysayan sa Biblia, nagpakita nga grabe na kangilngig. Ang mga lalaki dito, mga kigsunan, nagkatuna sa pakigrelasyon og lalaki. Dawod nagkatuna, wala na sila maglikay sa mga lalaki nga nangandoy nila pod sa ilang pagkalalaki. Inana ang kahimtang sa Sodoma Gomora, gani ang mga anghel nga nibisita nga tukang Lot, gusto na nilang pakighilawasan ang mga lalaki nga nakakita sa anghel nga lalaki. Gusto na silang makighilawas sa lalaki. Unya mo na'y rason, mga kigsunan, nganong nasuko ang Dios ug napungot ang Dios. Gusto na sa Dios, mga kigsunan, nga laglago ni ang Sodoma Gomora. Apan nganong wala man malimot ang Dios, nganong naluwas man si Lot. Ang rason, mga kigsunan, tungod kay dunay nagsakripisyo. Dunay nagsakripisyo time. Dunay nagsakripisyo, mga kigsunan, og time sa pagampo. Walay lain si Abraham. Si Abraham, mga kigsunan, kanunay isang nakigsulti sa Dios. Nagampo sa Dios Amahan. Ayaw laglaga ang Sodoma Gomora. Ingon ang Dios nga, laglagon ko gayod ang Sodoma Gomora. Isa pasaylo ako, makigsulti pagyud ko nimo. Pananglit makakita kag 50 ka mga matarong, laglagon ba day nimo? Ingon ang Dios, dili. Unya balaka man si Abraham, murag wa gyud to kaabot og 50. Iyang paubsan, Amahan, pananglitan kung makakita ka og kita kag 30 ka matarong, laglagon ba day gyapon nimo ang Sodoma Gomora? Ingon ang Dios, dili nako laglagon ang Sodoma Gomora tungod sa 30 ka mga taong matarong. Wow. Pagsusi ang Abraham siguro, wa magyapon kaabot og 30, balik na po sa Dios. Lord, Amahan, kung makakita kag 20, laglagon ba day nimo ang Sodoma Gomora? Sa di gyapon. Ihap-ihap na po ni Abraham. Nagsakripisyo si Abraham. Munang nindot kayo ang community sa Christian. Why? Naay pagtinabangay, na ang pagginampuay sa panahon nga doon nakaigsoon nga di na sa ka balong mo ampo, mga kisunan, doon ay mga taong nagsakripisyo. Lord, bantay si Wilson, bantay si Inyen mo, na nasa natian ni Inyen. Ato pagpakan ang Dios, mga kisunan. Munang niingon ang sulat ni Apostol Pablo, pag inampuay ka mo, kung giampo ka, dapat magkatunsad ka nga iampo po nimo ang imong pamilya. Imong igsuon dasiga samtang may panahon pa. Amen? Kay kung unsay gibuhat sa Dios sa imong ginabuhi, tabangi usab ang imong kaugalingon nga mabuhat usab nimo ni sa uban. Kung nakakaton ka gikan sa tao, dapat ikaw mahimong instrumento nga makakaton pod ang uban diha nimo. Nindot kayo ang tao nga dunay Kristo. Una sa tanan, magpabilin siyang malinawon, magpabilin siyang malipayon. Kay sa panahon nga dunay mga kana bitang time nga madiskuray siya, kanang time nga maluya siya, pukahon siya ni Jesus. Amen? How many times na kita nakasinati na? Kinsa ba ang mga taong nakasinati? Sa dihang gipukaw ka. Kagabi nagdamgo ko sa principal. Kadlaw na. Kay atong Bernes, nagkuan mi, akong asawa, nang limpyo mi, unya, kami yung tibok pamilya. Si David John, si Asap, ma-feel na ko nga, malipay sa kong naglantaw, lukdo si Asap, atong mga traskan, lukdo siya, nya David Sad, nilhig ding hakot na pod. Wala na mo sugua. Unsay nakita nila sa amo, ilang gibuhat. Nya gipatawag mi sa principal, picture di ay. Nindot kayo na picture. Pero unsay ako nakuha nganong niingon kong nindot? Kung nakit-an mi sa principal, labaw ming nakit-an sa Ginoo. Amen. Unya, kaganina nagdamgo ko nga
gipatawag ko no kus principal. Unya ni ana ko na siya nga, wa gyud laing mapilian, ikaw gyud mahimong speaker unya nakamata ko. Wag ko kunoy laing mapilian, ako kunoy mahimong speaker, nakamata ko. Namalandong ko, salamat ko ni Lord, dayong prepare ko diri dayon sa atong simba. Ngano ako nang isugilon, timan ang Dios makigsulti kanimo dili lang sa mga wali, bisan gani sa imong mga damgo. Sa panahon nga dunay mensahe ang Dios, ayaw ibaliwala. Kahibalo ko nga sa imong pagkakristohano nakigsulti ang Dios. Sa imong pagtrabaho, sa imong paghigda, pagkatulog, nakigsulti ang Dios. Pero ang pinakadelikado kung nakigsulti siya ang mihari garbo na. Unsa may makapahigarbo sa tao? Kay kung naaga ni garbo ang tao, ang before magpabili na siyang before. Mawagtang na siyang after. Yang lisod kayo mga kigsunan nga ang tao nagtuo na agyapos pagkatinunglo o niya pagkatinunglo patay. Mangutana siguro ka sa imuhang kaugalingon after sa kamatayon unsa may mahitabo. Kita nga tao, mga kigsunan, dapat nasayod ta ba? Kung unsa gyoy padulngan sa tao, human mamatay. Kasagaran sa mga taong wala magtunog Biblia, muingon gyud minteryo ra. Ding ampu-ampuan dayon, misa-misahan dayon, dayong mupatuo dayong langit na. Pila kaha kamisa? Pila kaha kamisa ang kinahanglan aron ang tao malangit? Hello? Wa gyud na sa Biblia. Wala gyud na sa mensahe sa Dios. Mao na nga ang gitudlo sa Biblia mga kigsunan mao ni. Gikan kaniadto tinunglo ta. Unsay magailanan sa taong tinunglo, bisag saog paning kamot maura gyapon ang problema. Routine ba'y tawagan ng balik-balik? Balik-balik ra gyapon. Sige pangayog pasaylo ako di na lagi ko muusog. Di ba, no? Yung pagkauma, lalis gyapon. Kanong lalis man? Lango, diya gyapon. Di ba, no? Inya, bihagsao pa ning kamot, lisod gyapon. Pero nindot kayo, kung naa kay Kristo. Kay ang tao nga gikan kuno sa pagkatinonglo, ingon si Pablo, sa diha nga namatay si Jesus ug mintuo ang tao ni Jesus, mingdawat siya sa atong Ginoong Kristo. Madawat niya ang panalangin sa Dios nga gisaad sa Espiritu sa Dios pinaagi kang Kristo. Speaking about blessing, dili lang material, also in mentally kanang sana panghuna-huna. Kay daghan kay mga tao nga makaingon nga malipayon, pero kung siya mag-inusara magulanon di ay. Daghang mga tao, mga kigsunan, kung naay mga barkada, na ay mga kailahas, kang enjoya, manambag-dambag pa. Pero dito sa pamilya, perting gubuta. Hello, nakoy kaila sa una mga kigsunan, nga mura og attorney. Anha sa diskuhan, anha sa kanang tabuan, ug naay mga lalis, maugyoy mo, murag counselor, yun, pinaka-best nga counselor mo, tambag maayo. Brad, pre, grabe mo tambag, pero ilaha. Ang pamilya, ang asawa, bugbog sirado niya. Nagusay anak duha. Walay lain nga trabaho o mahubog na siya. Mutagos mga guna kutsilyo, sundang o uban pa. Pero ang ending, gipatay rasas kaugalingong anak. Tinunglo, patay. Mangutana ka nako, asa man paingon tong tawhana. Langit, madala to siya og misa. Wa na gitudlos Biblia. After ang tao mamatay, muatubang sa sukmanan. Ug ang hukom sa Dios dili pinaagi sa prayer sa mga tao. Ang hukom sa Dios pinaagi sa gibuhat nining tawhana nga gihukman. Kung nagbuhat kag dautan, imperno ang padulngan.
Pero kung nagbuhat kag pagkamatarong o pagkabalaan, langit ang imong painan. Diha sa sulat ni Juan, Kapitulo 5, na mo Biblia, Kapitulo 5, versikulo 28-29. Palihog basaha. Sige, basaha ko no. 5. Ano di ay mic ko. Palihog ko besa. Dili kay mo. Kuan man. Sige. Basaha lang. Basaha lang ninyo. 25, 29. Dito lang, 29. Dili. Juan 5:29. Dito ra. Og manggula sila sa ilang lubong, kadtong maayong pinuhatan, mabanhaw, o mabuhi sa dayon, o kadtong daotang pinuhatan, mabanhaw apan silutan. Okay. Kitang tao, kabalo na gyud daon sa dautan, tama? Kamo diha nakabalo na mo sa dautan. Okay. Kamo diha nakabalo na mo sa mayo. Kinahanglan kabalo gyud tang muila sa maayo og sa dautan. Unya dako kay nagkalahian, opposite kay na ba? Og lahi-lahi na sila padulngan. Kung ang taong nagbuhat og dautan, ang giingon ni Jesus, nganong nakabuhat sa dautan tungod kay dautan ang iyang kasing-kasing. Hinumdumi, kung unsay naas kasing-kasing, mao nay mugawas sa baba. Tama? Dunay sambingay nga gipakita o gibilin si Jesus diha sa Biblia. Kung unsa gani ang punuan, mausab ang bunga. Kung unsay naas atong kasing-kasing, mao nay mugawas sa baba. Mao nay makapahugaw kumbaga. Kung dautan ang taog binuhatan, dautan ang taog sinultihan, tungod kay dautan ang iyang kasing-kasing. Pangutana, unsa may makapausab sa kasing-kasing sa tao? Kwarta? Lalaki? Babae? Kailibgon? Uban pa? Naimo ingon nga buutan kay na sa unag wa pa nay kwarta. Pero karong kwartahan na pertin ang hambugiroha. Pero sinultihan nas mga taong way Ginoo. Nganuman, naay mga tao, mga kigsunan, nga kaniadto buutan kayo, wapay kwarta, samot hinuong buutan, sa dihang gipadato na, tungod kay dunay Dios. Dili tanan nga gipadato, gipauswag na himong garbuso, tungod kay dunay Kristo. Pero alang sa mga taong walay Kristo, wapaganay kwarta, hamugiro na. Lisod pagani, murag si kinsa na. Kay nga naman, way Ginoo. Ug mo na'y mga tao nga nagpuyos pagkatinunglo ug pagkatinunglo, patay. Dias pamilya, siguro mag-ingon tang pamilya, lalaki, babae, nagkahiusa, na mga anak, pamilya. Every members of the family, mga tubang ang matag usa ka membro sa Dios. Dili ang sa iyang pagpangatubang, like example ang asawa mga tubang sa Dios. Never na dawato ni Jesus nga rason nga nainana sa tungod siyang bana. Timan ina ninyo. Never nga dawaton sa Dios ang rason sa tao nga inainana sa tungod siyang asawa. Wala tay ikarason kay labaw nga nasayod ang Dios samtang nahitabo ang mga problema. Every problems, God knows. Amen? Sa matag problema, nasayran sa Dios ug nakit-an ka kung misampit ba kaniya, mingluhod ba ka, ug nangayo ba kag tabang, ug sa dihang mangayo kag tabang, timan yang saad sa Dios, nak di ti ka isalikway. Nak niya ako. Mateo 11:28 unsay giingon, bisan kinsa kaninyong nabugatan,
Gikapuyan sa inyong gipasan kay dunay tay mga kaigsunan mura ta gidapugan sa langit. Na magani mga drama nga kanang mura kuno gidapugan sila sa kalibutan. Wa na gyud sila'y mahimo ug mahinumduman gawas lamang sa giingong pagpakamatay. Pero dili pagpakamatay ang solusyon. Kundili ang pagdangop ni Jesus. Ug ayaw tuguti nga mudangop ra ka karon, sunod dili na. Amen? Ang gisaad sa Dios dapat mao nay atong goal. Mao nay atong isentro. Mao nay ato ang kanang tinguhaon mga kigsunan, kanang saad sa Dios. Unya ang tanang saad sa Dios mga kigsunan do na gyunay tin-aw kayo nga pamaagi. Saaran ka nga makabaton kag maayong pamilya, alagari ang Dios. That is simple. Alagari ang Dios, unaha ang Dios. Gusto ba ka nga makabaton kasagaran diri wala na may mga asa na mga batanon na napaday mga batanon, napaday batanong lalaki, no? Salamat kayo to pakpakan ang Ginoo. Ang atong mga batanong lalaki asa na maron nangitag damang. Importante gyud ang mga lalaki ngano sila mo'y nag-lead sa desisyon sa pamilya. Bless kayang lalaki nga dunay Dios. Ako moingon gyud ko nga bless kayo ang lalaki nga dunay Dios. Pag nakabato na siya babae o moingon na siyang pamilya, ilid niya ang iyang pamilya nga dunay Dios. Pero wala magpasabot nga ikaw nga babae dili ka bless kung kana bitang kanang ang lalaki dili walay Dios. Timan pag duna kay Dios, timan na pag ang babae duna Dios, walay imposible ang lalaki makabaton usab nag Dios. Saybot ipasabot inani ni siya. Ang usa ka babae nga dunay Dios maka kitag lalaki nga walay Dios. Ang giingon sa Biblia, sa dihang may usa sila katubangan sa Dios, gidawat sila sa Dios. Amen. Ang pulong gidawat, gitrin siya sa Dios. Ang instrumento, babae. Pero ang problema, kung ang babae walay Dios, lalaki walay Dios, inding ana, wa gyud Dios. Ang pagtuo na, puro Dios. Kay wala may Dios. Kabalo ba ka sa mga taong walay Dios? Bisag saog paningkamot, bisag sao nagkugi, wa gyapon na ay panalangin. Ngano man, kung naamang gani panalangin, muadto ras bisyo, muadto ras balatian, kabalo mo nga dunay mga taong murag haruhay, pero ang internal organ patay. Munang moabot ang panahon sa taknang oras, makaingon na lang ka nga, uy, naana na dito sa ospital. Unsa may problema? Atay, lata. Di ba no? Ngano mao sa may hinungdan? Sigla-la. Tinood na. Mo na gingon. Magkasakit man gani ang walay bisyo sa bagkatong mga taong na ibisyo. Munang ayaw tuguti nga sa imong pagkatao abusaran nimo ang gihimo sa Ginoo. Gipakataw kang walay sakit, gipakataw kang nga kumpleto sa tanang parte sa lawas, kumpleto ang imong tiil, kumpleto ang imong kamot, kumpleto ang imong hunahuna, dili ka disable, kumpleto ang imong kasing-kasing. Tanang internal, external, kumpleto kaayo. Inana ang Dios nga naghatag kanimo kinadabuhi. Ang hangyo sa Ginoo ampingi. Unsa may buhaton aron maampingan nimo? Number 1, pagbuhat og maayo. Kay kung magbuhat kag maayo, mo resulta nagmaayo. Unsay imong gipugas, mo na imuhang maani. Unsa may makatabang nato aron makabuhat kag maayo? Relihiyon, dili. Daghang relihiyon ang buhat dili gyapon maayo.
Ang makatabang nato aron makabuhatag maayo Biblia. Basaha. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, 17. No, lang sa itong mga kaigsoon no, nga mga bisita gikan sa Cebu. Wala pa man gyud ta kaila sa ilaha, pero kaila ko nga gihigugma sila sa Ginoo. No? Wa ko kabalo kung first time ba nila nga pag nagsimba na inani, wa pud ko kabalo kung nakasimba na sila inani nga simbahan nga walay laing gisgutan kundi ang mensahe ni Lord. Nganong inani ang ato ang worship kana bitang time of worship nganong inani ang atong trabaho. Sumala sa giingon kaganina sa atong igsuon Gaw Albert, adto na ta sa pinakaimportante sa atong panimbahon. Ang pinakaimportante mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay damurtang maminaw sa pulong sa Dios, damurtang dadon sa Ginoo sa dapit nga bulahan, dapit sa panalangin. Amen. Like sa kuha mga kigsunan, kung naminaw po ko sa dautan, grabe po ko musultig dautan. Kay nana ang akong kinabuhi kaniadto, mo nagiingon nga grabe ko kasipat. Pero sa dihang gidala ko sa Ginoo sa pulong sa Dios sa Biblia, hilasan ako nga musulting dili maayo. Kay ang naasa akong kasing-kasing si Kristo. Okay, ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16 hangtod 17. Ingon din ha, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. The word lamdag guides the Holy Spirit. Gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios, mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa pagkinabuhing matarong, sa pagsaway, pagbadlong o pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong, sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangkap maandam alang sa tanang maayong buhat. Ang makatabang ragyod nato mga kaigsunan aron makabuhatag maayo at ubangan sa Dios way lain Biblia. Amen. Mateo 4:4 mo nang gipaligo ni Jesus Christ, dili mabuhi ang tao sa panlamang kundi sa matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios, ug ang matagpulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios gisulat sa Biblia. Pero usas mga problema, daghang kay mga taong nagtuog Dios pero way Biblia. Pero bless kayo ka nga nakadungog karon kung unsa ka importante ang Biblia. Like example, makita ka Biblia, kwarta. Kisa imuhang kinsa sa dang duha, unsa anang duha imong pilion? Kwarta, Biblia. Siguro mo anak gyud ka nga, kwarta kay bayad ko ni sa akong utang, ibayad ko ni sa akong loan, ibayad ko ni daghang kay nga bayaran na, daghang kong paliton. Murag magkarak-karak gyud ka kung kwarta na. Pero kabalo mo nga daghang kay mga tao nga naay kwarta, mao na no inagdalas problema. Daghang kayo nga kaniadtong pamilya nga wa pay kwarta, perti silang pagkamalipayon na. Naghayo sila, banding kay sila, pero sa dihang kwartahan na, nagsiningkahay na. Ultimong managsuon, di na magtinagdangan na, yun pamilya sa social media, nagdinautay tungod sa kwarta. Kabalo mo? Kita mo? Nakakaton mo? Nakapamalandong bata? Ang anong inana na? Nakuha ba ninyo ang mga rason o hinungdan nganong inana ang pamilya nga sa una perting lisura na ang pagtinabangay, laing mo kahoy, laing magkabo, laing perting grabe ka arrange, di ba? Sa gagmay pa, wa pa'y trabaho, wa pa'y kwarta, malipayon. Moingon nga, ma, mangahoy ko ma. Anang kayo niya, magdula miron. Sige, ikaw po panglawig. O sige, ikaw po pagkabo. Ikaw po paggaling. Malipayon kayo ang tibok pamilya, pero sa dihang nakahuman nag-eskwela, nanay mga trabaho, nanay kwarta, moingon ang mama, dong, gumibugas. Nya, social media dayon. Ang ending patay. Dili man makahatag og dugang kinabuhi ang kwarta. Ang makahatag og dugang kinabuhi ang presensya ni Lord. Ang Dios. Si Jesus Christ. Ang dasig sa Dios, unaha siya. Mo nang ayaw kay bulungan nung sa tanang alan sa adlaw, ang Domingo mo'y nag-una sa tibok simana. Nganuman gusto sa Dios nga mauna gyud siya. Nganong ang adlong Domingo dili man
ikapito, ikaunom. Nganong permiro man jud siya. Wa man gyud ka kakitag kalendaryo bisag unsa nga kalendaryo diri sa ato ang nasod mga kaigsunan nga ang Domingo na ulahi. Kay gusto sa Ginoo nga bisan sa kalendaryo maminaw ka. Aron mo tuo ka sa Mateo kapitulo 3:33, unaha labaw sa tanan, paharia, unaha ang Dios. Ug pag kinabuhi uyon sa kabuton sa Dios, ug tanang butang idugang lang niya kanino. Amen. Kabalo ba mo dili ta dapat magkumpiyansa, labi na sa mga taong naanay panalangin niya. Like nimo, inay mo tapad nimo, gipanalangin na baya ka. Ano man dili lang sa mga material kundi dili espiritual. Gipanalanginan na ta mga kigsunan ngano man nga kaniadto dili lang sa spiritual or material kundi dili sa emosyonal. Kay ngano man makakontrol na ta. Kaniadto mga kigsunan bisag sit-sit lang sa bati nga istorya musulong na ka. Saynan ka sit-sit lang. Mangitan na ray. Mura nagkag pero bisag karon, bisag prangkahan ka, bisag singkahan ka. Musulod dayon ka sa imong kwarto, maingon day ka, thank you Lord. Sa akong kinabuhi, daghan ko kaing nakasinatian. Pero the more kong muadtos ako ang room ampuanan, lawak ampuanan, lodhanan nga to sa Ginoo. Ampuanan, right? The more kong i-bless ni Lord. Saksi akong asawa. The more gani nga naay pagsulay ang imuhang pagpangalagad. Ang imong pagkababay, ang imong pagkalalaki, like Joseph, gisulayan ang ihang pagkalalaki. Wa gid siya magpadala eh. Amen? Munang sa mga batanon ayaw mo padala. Sa mga babae, lalaki ayaw mo padala. Kung ang gidili gyud na, di gyud na pwede nga igitugot na. Night time gyud para ana. Kay ingon Ecclesiastes kapitulo 3, everything's na ay time ang matag butang. Amen? Unya, sa ako nagikaingon dili ta magkumpiyansa mga kaigsunan kay naay mga time diha nga gipanalanginan na unta sa Ginoo pero ang ending impierno gyapon. Kabantay mo sa usa ka dato nga gipanalanginan sa Ginoo. Nadato na siya, ingon siya, wala na ko'y kabutangan sa tanang ako nga kabtangan. O sa may angay na akong buhaton, ingon siya, ang ako nga buhaton mao ni, gubuon ako akong gamay nga balay, magama ko gamay, dako kayo nga taguanan sa mga panalangin. Unya, muingon day ko sa akong kagalingon, haya-haya na nimo do. Kaon og mayo, paglipay mayo. O sa ingon sa Dios, oy taong buang, mamatay na ro, mamatay ka karong gabi una. Munang diha sa Revelation kapitulo 3, doon ay mga Kristohanon dihang pertipong hambugiruha. Ay na pa yung mga Kristohanon hambugiro dahil na? Last nga verse, kana lang kay murag alas 12 na. Pero dili ta mabalaka kay na ay magpa-snacks nato. Ano? Ato papakan ng Dios, no? Nagidasig sila nga maoy magpa-snacks. Revelation kapitulo 3, ingon siya dinhi sa versikulo 16, the church of Laodicea. Ingon sa 16, apan tungod ka ika, okay? 14, isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Laodicea. Kining ingon sa amin, ang kasaligan og matuod nga saksi mao ang sinugdan og ang tanan nga gibuhat sa Dios. Nasayod ako sa imong binuhatan, dili ka bugnaw, dili usab ka init. Gusto ko unta nga bugnaw ka na lang gayod o init ba hinuon. Apan tungod ka init-init man lang ka, dili gayod init o dili usab bugnaw, iluwa ko ikaw. Nag-ingon ka, dato ako, maayong pagkabutang, o walay nakulang ka nako apan, wala ka masayod, alaot og makaluluoy, kakaayo, kabos og hubo og buta ka. Muna'y problema. Nga naay, diha sa panahon ni Jesus, even sa sambingay ni Jesus, even sa mga kanang kinds of Christians diha sa Revelation mga kaigsonan sige padayag, dunay mga tao nga inana ang ilang kinaiya
nga grabe na sila kataas ug tan-aw sa ilang kaugalingon. Grabe na kataas. Nya wala na sila'y panahon sa Dios. Ang nahitabo mga kaigsunan, miingon na sila nga, dato ko mayong pagkabutang, apa niingon ng Dios, alaot ka, hubo ka, wa kay nahot, buta ka. So dunay mga, muna akong giingon ba? Dunay panghitabo day sa tao, dunay mga taong inanay ang panghitabo. Before, after, before. Nakuha ninyo? Tinunglo, giblas, nahimong tinunglo. Nimbalik. Tungod sa garbo. Dili na dili na magpatudlo. Dili na mo dawat og mensahe. Ang nindot, inani ni. Before, after, hangtod mo balik. Si Jesus. Amen? Unsa may buhaton aron magpadayon ang kausaban, ang kabaguhan, mga panalangin ni Lord. Paminaw kanunay sa pulong sa Dios. Asa ta maminaw sa pulong sa Dios? Sa inyong trabaho? Kung magkasipyat-sipyat na inyong trabaho, na diha ang pamalikas, gawas lang sa mga Christian nga agalon. No? Asa man madunggan na to mensahe sa Dios? Sa mga bisyos, kalibutan, sa beer house, sa casino? Dili. Sa simbahan nga walay laing gitudlo ang balang kasulatan. Muna ako nga pagdasig. Na ay mga kaigsunan nato nga first time pa nato ikaila, pero mao ni akong pagdasig nga gikan sa Ginoo. Ayaw ninyo tuguti nga sa inyong pagkatao wa mo'y Ginoo. Ayaw ninyo tuguti nga sa inyong pagkatao sa kalibutan musimba lang ta kung dunay problema o dunay okasyon. Dapat musimba gyud ta bisag way okasyon, bisag way problema, bisag unsay mga panahon, simbahon nato siya. Amen? Ang adlong Domingo ayaw kalimti, dili na para sa tao, dili na para sa trabaho, dili na para sa labanan, dili na bisan asas mga butang, kundi para nas Ginoo. Ang adlong Domingo para ra gyud nas Ginoo, inay mong tapad para nas Ginoo. Para i-bless ka, para makita tag langit. Labi na sa atong mga bisita, no? Kauban ni Day Taplin. Nindot kayo nga inig-adto na to dito, makitaan niya po na to sila. Amen? Pakpakan na to ang Ginoo. Naitagabais, no? Oh, ang uban, asa nigikan. Pero kabalo ko nga, kitang tanan gikas pagkatinunglo. Unya, nahimo ng kipanalangin na ni Lord. Atong pakpakan ng Ginoo, mga kaigsunan. Manindog ta, atong pasalamatan ng Dios, uban sa mga pagdasig gyud sa matag usa, ina imong tapad padayon sa pagsimba. Pangitag simbahan nga magtudlog Biblia. I-bless ka ni Lord. Amahan namo nga Dios, sa makagagahom nagpasalamat kami sa mga pulong nga imuhang gipasabot kanamo nga samong kinabuhi do na kay gihimong kausaban, do na kay gihimong kabaguhan, kay do na kay nindot nga mga plano o dapit nga imong gisaad kanamo. Langit nga wa nay katapusan, wala nay kasakit, wala nay kagubot kaguliyang, hinuon puno pagkamatarong pagkabalaan. Og salamat Lord nga imo kami gitudloan sa pagkinabuhi niini kay walay tao nga makasulod didto. Amahan nga dili matarong og balaan. I declare blessing sa matag-usan ni akaron, in Jesus name we pray. Amen. Ina imong tapad pili ang langit. God bless. Ato bang nasabtan ang pulong sa Ginoo? Ug atong isunod ang paghatag og tithes and offering. Akong gihangyo si Asap ug si David ari sa tubangan sa pag-press og awit sa tithes and offering. Hello. Masa to sinugdanan? Hello. Masa to sinugdanan? Hello.
La. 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 Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang paglain. Ikan kanimo ang gusto. Alang kanimo ang tungo. O Diyos, ikaw napandungganin tanan sa mga adlaw sa among mga pagkinahanglan. O Diyos, ikaw ang dalalabanan, kay ikaw ang tinugdaning tanan. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagdain. Gikan kanimo ang puso. Alang kanimo ang tungo. O Diyos, ikaw ang tinungdaning tanan sa manag adlaw sa among mga kinahanglan. O Diyos, ikaw ang gandalapanan, kay ikaw ang tinungdaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinungdaning tanan sa matag adlaw sa among mga kinahanglan. O Diyos, ikaw ang pagkalabanan, kay ikaw ang tinungdaning tanan. Kay ikaw ang tinungdaning tanan. Ato tas pagpamarog mga igsoon ko sa Ginoo, ug atong iisa ang atong tuong nga kamot alang sa pagampo sa tithes and offering. Yes Lord, salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo amahan. Aniya na usab kami ning duol kanimo amahan. Salamat sa imong mga pulong Lord nga imong gipaabot sa matagtagsa na mo kakinabuhi Lord Jesus. Kato nga mga pulong amahan, dili kato namo malimtan amahan. Isilsil kato namo Lord sa among kasing-kasing gunahuna amahan. O Lord, kato nga pulong Lord, mutubo to sa among kasing-kasing Lord. Mong ministeryo to Lord ang imong pulong sa among kasing-kasing Ginoo nga dili namo mapugnan amahan, nga amo usab to Lord ikasugilon sa uban amahan. Sa wala pa jud masayod sa kamatuuran Lord Jesus. O Lord, bisan paninin sa lipuanong bahin nga naa sa among atubangan amahan, padayon ka magapanalangin niini amahan. Bisan pa sa naghatag amahan, ikaw ang Diyos nakakita Lord Jesus. Asa sila nagkuha sa ilamang pagpanarbaho, sa ilamang pagmanegosyo, sa uma. Lord, ikaw ang Diyos magabalos amahan. Sa pinilo-pilo nga panalangin, tinantan pinaawas nga mga panalangin nga ilang masinati sa kanunay amahan. Padayon nimong proteksyonan ang ilang kinitaan amahan, nga walay lain Lord God nga makabinipisyo sa ilang kinitaan sila Ginoo ang makagamit amahan. Walay
Di nimo tugutan, Amahan, ang mga tao nga matinud-anon, Ginoo, nga ang ilang kinataan adunay anay nga mukutkot, Amahan. Hinuon sila ang makabenepisyo ang tibok nilang family, Amahan. Magamit nila, Lord, sa adlaw-adlaw nila, Ginoo, nga mga panginahanglanon, Lord Jesus. O kining maong tithes and offering, Amahan, Lord, miingon ang imong pulong, Amahan. Igo raming nag-uli, Amahan, sa imuha asab. Kay ikaw ang Dios tag-iya sa tanan, Amahan. Kung sa may mga achieve, Ginoo, nga abot sa tagsa-tagsa ka kinabuhi imo kana tanan gikan, Amahan. Busa igo rami nag-uli sa para sa imuha ra usab, Ginoo. Og Lord, gamitan ni maong salipaanon nga bahin, Amahan, alang sa pagpadako sa imong buluhaton, Lord, pagpalapad ni ini, Lord Jesus. Gamitan ni, Amahan, bisan pa para sa building, Amahan, Lord, nga imong gibutang ni maong lugar, Lord Jesus. O kining tanan, Amahan, amo kaning gisalig itugyan nga na kanimo lamang dug himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. So ato tas pagpanglingkod mga igsuon ko sa Ginoo. Unya, great day tag Happy Father's Day sa tanang mga papa. Amen. Happy Father's Day. Nya kung mahimo ang tanang papa mo ari diri sa atubangan kay atong ampuan niya naaman jud mo hatag og mensahe kay pagtan-aw nako gahapon gisearch gyud nako kay namoy ningong Happy Father's Day. Unya mo na nga sa pag adlaw sa mga mama naka-prepare ta ato nga naa jud tay something nga ikahatag sa mga mama. Unya karon sa kanang sa mga papa kanang naulahi na nga nahibaw-an ba nako nga Father's Day ang ika-3rd Sunday sa June. Nya kana ang mga hatag-hatag, mga giveaways, mga pakapin ra gyud na siya, di ba? Ang importante maka-message ta sa ato ang ifa-feel pud nato nga unsa atong usa ka amahan atong ginikanan sa walay puas nga pagsuporta kanato. Unya pwede kayo maari diri sa atubangan aron maampuan. Asa naman tong ubang papa? Okay, go Albert kay sa dili pa mo closing prayer akong kuan kay naman gyud mga anak nga mohatag og mensahe para sa atong mga papa. Kay kung di na to malimtan atong hinumduman nga ang papa sila gyud kanunay gasuporta sa ilang mga anak. Kita nga nainani ta karon tungod nga sa pagsuporta sa atong amahan. Unya, naingon diya sa Bible, aduna nay bersikulo nga dili gina sila makakaplag og kanang pagkaon kung dili nila patuluan sa ilang singot. Diba? Nana siya verse ana. So maningkamot gyud na sila pirme aron adunay ikahatag ang papa ngadto sa ilang anak, ngadto sa ilang tibuok pamilya nga dili magkalisod niya. Atong kanang mahatag-tag mensahe nila, wala man ang uban diri, wala man ang papa, pero naay mga apo, naay mga anak nga pwede sa kay mo great ngadto sa ilang papalo. Unya si ni Ruel, ari dire. Og si kisa go Joel. Okay, ang uban natong papa kay kuan man aduna po yung mga Brad Moses, nabiya, bisag wala tod siya nangasawa, wala tinuod sa anak, pero na siya mga kinugos. Amen? Nagpakaamahan po na si kanang Noy Moses, naapod na siya, ali-ari sa tubangan. So, kanang ako yung asa po si David, mo great mo Happy Father's Day. Basig mo anak mo Happy birthday. Ha? Sige, asa po David para mo follow na dayon ng uban. Sige na. Ya, unsay inyong ipasalamat. Charo, wala mo nakita pila ka tuig nag-uban. Unsa ang inyong papa, di ba? O sige, dito. Ya, Happy Father's Day. Love you. Happy Father's Day, Papa. Happy Father's Day. Fathers. Oh, sige. Happy Father's Day, Pa. I love you.
kay palitan ko. David. Sige, si David. Lo. Happy Father's Day pa. I love you. Tubang nga di mo Papa. Are man mo tubang. Unag Happy Father's Day sa tanan, Papa. Happy Father's Day sa tang mga papa. Oglit. Ning papalo. Salamat sa inyong pagsuporta na kanako. Hanto sa pagkagamay, hanto sa pagkadako. Love you. Ya, mahatag de ko og message. O nya ra ko kay di man makahilak putag popcorn si kuan lang si sunod si Athena. Si Kian kay nagpakapapa pud ni siya diha oh. Sige. May gastorya na lang. Si ate man. Si ate, Athena. Isa. Happy Father's Day pa. Salamat sa imong Salamat sa imong pagsuporta kama mo. Ang sunod mahatag og Happy Father's Day kay ni Papalo. Kinsa nga kinsa Ate Madeline, Papalo. Happy birthday daw, Father's Day. Happy Father's Day. Pa. Happy Father's Day pa niya. Tanang. Dako kay kog pasalamat nimo pa nga gikan sa among pagkagagmay hangtod karon nga nang naanasag nakoy mga anak nga grabe kay imong pag-atiman namo sa una kanang bisan unsa ka lisod gikaya ninyo ni mama nya daghan kayong salamat pa sa imong pagkaamahan nga wala nay laing amahan nga makita na ko sa tibok kalibutan gawas nimo nga unsa ka kamaayo nga pagkaamahan namong tanan. Happy Father's Day pa. Love you. Nya ako ihatag ni Ate LB. Ionte. Happy Father's Day dahil sa tanang mga papa, ilabi na sa akong amahan nga buutan. Nya. Sa gagmay pa mi kay giatiman gyud ni papa bisan unsa si mi kalisod. Daghan baya mi 12 mi ka buok nya managitira among papa nya iyar giming gibuhi. Nya hantod karon naa pa gyud among papa og manghinaot ko nga hatagan og maayong panglawas si papa og daghang katuigan maabot sa iyang kinabuhi og ang Dios magpanalangin kanimo pa og sa tanang mga papa. Happy Father's Day. I love you. Amen. So kinsa pa moatag og mensahe para ni papa? Okay na. ali dai. Yan. Happy Father's Day sa tanang mga papa niya. Wala po na kung tungo sa kapapa di ay. Niya, Happy Father's Day nga nang pa. Niya, salamat kayo no nga ako isa ka binalay. Salamat sa imong pag-atiman sa kung imong mga apo or akong mga anak nga hangtod karon gagmay gikan ni Wilje hangtod tulonan ni sila. Nagyapon ni nila niya. Salamat kayo pa niya. Thank you sa inyong pag-atiman ni Mama. Ayog, Happy Father's Day. Love you. Amen. So, ibalik na ko ihatag ni Day Familia para sa iyang mind. Iyaha ang kuan
kanang kanang nasailuan. Happy Father's Day ay sa tanan sa Happy Father's Day sa kuang bana ug sa tibok na ninyo dira tanan. Happy Father's Day kay baw ko unsa kalipay nyo na kuanan karon, especially ikaw man kay baw ka unsa ka kanako ka pinangga sa una ug sa karon. Salamat kayo sa imong pagsakripisyo namo sa bisan init, ulan, imong gisagubang na tagadlaw, imo nang gikuan niya. Bisan unsa ka init, imong gisakripisyo para sa imong mga pamilya. Salamat kayo sa imong kayo. O sinaot nako tagahan pa kag may panlawas. O salamat jud sa swerte kay ko nimo sa akay ikaw akong nabana kay grabe kabuutan kasaksi kayo ni sila. Ug unsa ka kabutan og pinangga kay buktikan ako og I love you. Amen. Og si Kuya Joel po di ay happy Father's Day Kuya Joel, Pastor Tio og si Tatay Moses kay si Brother Roel og kay baw kay ko nga si Tatay Moses ako siyang murag akong apuhan ba akong nakita niya og unsa siya ka murag gaan kay ako ang kasing-kasing gyud ba nga makakita niya kay ako ang tatay 85 siya ay 72 namatay siya niya murag na feel na ko niya ang kuan ba nga gagmay may 8 months pa ko diha na ko sa akong apuhan baya matong happy Father's Day ninyong tanan tay. Salamat kayo. Men. So kinsa pa mahatag si Ate Cora. Para sa iyang the one and only one. So ako kisa pa naadya mga ay mamaladi ay Happy Father's Day. Happy pa ato to. Father's Happy Father's Day. Happy Father's Day ninyong tanan mga Ama. sunan. Tagay. Salamat ka sa akong bana nga. Kami mga tigulang na tagaan tamig taas nga kinabuhi in town. O dahil pagkatuigan mabot sa mong kinabuhi may tawid lawas siya. I love you. Sana all. O kinsa pang apo diha mohatag og Happy Father's Day. Si Taflen. Sa tanang mga papa. Happy Father's Day sa tanang papa. Wala akong papa diri kay na busy man dito at andam og pagkaon pras atong paniud to. So ari ko ni Papa Lo. Papa Lo ay nahilak si Papa Lo. Hilak lo kay mahilak ko. Bitaw. Happy Father's Day Papa Lo and salamat Lo nga sa imong pangidaron karon nga himsog gihapon ka ba, abtik gihapon ka niya. Pasalamat ta sa Ginoo nga gihatagan ka og taas pa nga kinabuhi bitaw niya. Malipayon kay minagtan-aw ni Mulo nga na bitang himsog kayo ka gwapo gihapon. Ana sila Lo akong kauban nga gwapo day ka kayo. Gwapo day ka ayo ka. Kahapon ako siya nagtan-aw ni mga gwapo gid ani niya lulo guro ning Taflen ko ako nang lulo. Gwapo kay ka Lo na diba? Basta anak sa Ginoo mga gwapo o gwapa gyud. Bitaw Lo. And padayon sa pagpangalagad sa Ginoo og kanang di natamag ka na bitang
na maginay usahay na atay mga kabalakap, makasinati ta og mga kana bitang pagsulay sa kinabuhi, ana aturan ng pasalamatan ang Ginoo kay pagsulay ra mo na sa kinabuhi. Mora to, Happy Father's Day and I love you. Amen. So, muhatag ko mensahe. Happy Father's Day sa tanang mga papa. Happy Father's Day, Papa. Kiss ko daan. Salamat sa Ginoo pa nga totally nga kabag-uhan nga gihatag sa Ginoo sa imuha. Pasalamat ko sa Ginoo nga sa una bitaw nga mamisita pa ni akong uyab sa una karon ako ng bana. Muana dyan ni akong papa nga sila mama ayog basag Biblia kay makabuang. Muana dyan na sila pero kanunay na akong basa na bago man. Okay, akong kinabuhi kaniadto layo ragid kaayo kung musulti akong mga pamilya. Ya pasalamat ko sa Ginoo pa nga bless kay ko kung yung gipasalamatan ang Ginoo nga sa imong pangidaron nagpadayon ka sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Aduna man sila yung mga pagsulay ni mama nga di man gyud kalikayan nga dili man gyud totally nga ang kinaiya sa tawo makuan ba mausab dayon naman ay turning point mo na nga maabot sa punto nga dili na ko musimba muana na siya kay napod siya madunggan ba nga sige simba yang baba ulay kausaban. Ingko ayaw pa kay gisultian ra ka ana pa para imo pong pamalandungan sa imong kasing-kasing nga di tumao dili malipay ang Ginoo anang magsulti ra gyapon og dili makalipay sa Ginoo. So nigsunod Domingo makita na ko na akong papa gadulong gadalak sungkod. Salamat jud ko sa Ginoo nga kaniadto gahi kini sila. Pero wala imposible sa Ginoo. Ang Ginoo nagpahumok gid silang kasing-kasing. Kay mismo gani sa abuang kasal di gini sila musugot og kanang sa Christian born again. Gusto gid nila sa pare. Pero wala ko motingog ato. Walay mahitabo. Kay gusto man nila sa pare inya pastor man o kumbana. Kung kuan mahimo ari lang ta sa huwis. Moto kay love man sad kay akong bana. Motong ni barug bugo. So, og sunod, happy Father's Day ni kanang Brad Ruel Iran. Salamat kay Ginoo og ni Tatay Moses. Happy Father's Day. Kanang salamat gyud ko sa Ginoo sa inyong kinabuhi nga sa inyong pangidaron. Kanunay gyud mo mutultol sa simbahan matag Domingo. Ako ginang gipasalamatan ang Ginoo kay talagsa ra gyud kaayo na amang gani mga batanon dili kaayo katultol og simbahan nga laski pa ang lawas. Pero si kanang Tatay Ruel moari na siya diri magmotor. Tatay Moses sayo kay maabot. Mo na nga akong gipasalamatan ang Ginoo sa kusog sa nga gihatag sa Ginoo sa inyong kinabuhi kay gatapad man gini silang mga agpas-agpas rag edad. Akong gipasalamatan ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Padayon ra kita sa pagpangalagad sa Ginoo, mga papa. Kay wala pa jud ta sa finishing line, nakigbisog pa jud ta nya kanang hantod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Kung makaabot pa atong edad ana, padayon ra kita sa pagpangalagad sa kadasig ug ni Gaw Jewel tanan Gaw Albert. Nya and lastly kay ako ang bana. Tanaw sa Diribes. Happy Father's Day, Bes. Kanang naay mangutana nga nganong best inyong tawag. Kay siya mang ang pinaka the best nga gipitik sa akong kasing-kasing. Bitaw ako lang yang agi og kanang pakataw ba kay dali kay kong muhilak. So happy Father's Day, Bes. Kanang salamat ko sa Ginoo sa kinabuhi nimo nga ikaw akong bana. Kay kung dili pa ikaw akong bana, ang putaasa ko karon. Ikaw nasayod pud sa kinaiyan ako sa una nga mismo akong pamilya hilak po na sila nako tungod sa kinaiya nga
dili makalipay sa Ginoo. Pero pasalamat ko sa Ginoo bis nga sa imong kinabuhi bes nga mura pug gihimong prinsesa sa imong kinabuhi. Kay sa panahon nga kanang muhangyo dugay ko makabangon kay walay klase, naanay linungag, naanay linuto, unya humanag pasaw ang baboy. Ya, mukuan na lang ko nga usahay nanay sudan me. Nga muana pa na siya kung ako'y magluto ro ka ng sula kay ganahan mong kog ka ng bisayang utan, magluto ko bisa pero dili ikaw lang. Pero muna nga manaog na lang ko muluto og sudan niya ready na tanan. Ya pasalamat ko sa Ginoo sa imong kinabuhi bis kay ikaw ang gigamit sa Ginoo nga na-train ko diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Salamat ko sa Ginoo nga kanang nang imong gugma suporta kanamo. Pasalamat ko sa Ginoo nga nakabanakok buutan mahadlukon sa Ginoo. Muna nga talagsaon jud kaistanan nga makakita takbana nga kanang mahigugmaon musuporta sa pamilya. Mao siguro ning naniwang ko o nanambok ko tungod na sa iyang pagmahal nga kanang na di man nato kalikayan kay ang babae na manay hormonal mana din na sa ito nga murag padulong na nimo unsa man kanang manuroy lang sa ta dito malitag something inana so inana kabuutan akong bana. Glory to God, akong gidayeg ang Ginoo. Pasalamat jud ko sa Ginoo kay nakabana kog pastor nya kitang tanan. Nakabana kog pastor gigamit siya sa Ginoo nga kitang tanan nakapangalagad ta sa Ginoo. Amen. Kay nindot kay tanan mga igsuon makabanatag kanang naa sa Ginoo kay matudluan kita sa tarong. Sa dihang matudluan ta sa tarong, aduna gid tay relasyon sa atong igsuon, sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, aduna gid tay pagpakabana. So pasalamaton kay kus Ginoo sa imong kinabuhi bes ug sa tanang mga papa mao ang kanang ilaw kuno ng tahanan kay sila jud mangita og pagkaon para sa pamilya. Sila'y mangita og pagkaon, maghuna-huna sila nga ang budget ihatag ngadto sa asawa para ma-budget kung ipalit og para sa mga pagkaon sa iyang pamilya. So dili na lalim ang ilahang kahimtang sulod sa ilang huna-huna nga asa na pud ko karon makakita og kanang kwarta para ipalit bugas ug sudan. So dili lalim. So kita sa asawa ang pag-atiman ngadto sa atong bana. Amen. Una nga dalaygon ang Dios sa tanang mga papa ug salamat kay tanan. Dili lamang kay karon rang adlaw na to i-celebrate ang kanang Father's Day kun dili taga-adlaw. Amen. Kanunay ta magminahalay uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. Kay aduna man gyoy giya ang Ginoo diha sa pulong sa Dios. So ato tas pagpamarog unya atong ilihans. Si Ate Cura muhabol. Ali Ate Cura. Ali. Apa Father's Day sa tanan. Wala man tuod malitok ni Ate Cura tanan pero tigumpon na niya inig uli. Amen. So ato ta sa pagpamarog mga igsuon ko sa Ginoo atong ilihan sa mga papa mo deklarar ta og good health, provision, protection nga kanunay mag-uban ang Ginoo sa ilang kinabuhi.
Yes, Lord, dalaygon ka amahan na ining sayo sa kautuhon. Salamat, Lord, sa imong mga pagkamaayo, Ginoo. Bisan pa sa kinabuhi sa tanang papa, Lord, amo ikaw ang gipasalamatan, Ginoo. Tungod ikaw ang Dios naghatag og kusog kanila, Lord, protection, provision, Ginoo. Kanunay kang ga-provide sa tanan nilang gitinguha sa ilang kasing-kasing ug huna-huna para lang masuportahan ang mga anak, ang pamilya, Ginoo. Padayon nimo silang i-sustain, Ginoo, extra nga kusog nga sila magapadayon, Ginoo, sa pagpangalagad nga na kanimo amahan. Padayon silang mangulo, Lord, ngadto sa ilang pamilya, Lord God, nga kanunay nimo silang giyahan, Ginoo, nga sila, Ginoo, kanunay nimo silang igiya, Ginoo, nga ang ilang mga anak, Lord, ang ilang mga apo nga gamita sila, Lord, sa pagdasig, Ginoo, nga madala usab nila ang ilang mga anak, apo dinhi sa balay alampuanan, amahan. Salamat, Ginoo, sa kanunay nimong pakiguban, Lord, ug dili jud lalim, Ginoo, ang tahas sa usa ka papa, amahan. Pero dalaygon ang Dios, dalaygon kay ka, Ginoo, nga kanunay ka nangitag pamaagi. Dili ka mahutdan og pamaagi, Ginoo, para pagsangkap, pagtagbo sa panginahanglanon, Lord, para isuporta ngadto sa ilang mga tagsa-tagsa ka pamilya, Lord God. I declare pinasahi nga pabor, kaalam, Ginoo, provision, protection, Lord, og daghan pang mga katuigan nga mag-celebrate, Ginoo, og Father's Day, Ginoo. Salamat sa ilang mga kinabuhi, Ginoo, nga sila nakatultol, Ginoo, diha sa imong kamatuuran. Kay kung makatultol diha sa imong pulong, amahan, magiyahan ang mga papa, Lord Jesus, para sa pag-atiman, Lord, ngadto sa ilang pamilya, Ginoo, nga kanunay nilang ipabati, Ginoo, ang ilang pagmahal ngadto sa ilang mga anak, ngadto sa ilang asawa, Ginoo, nga magpuyo kanunay sa kaharuhay, kalipay, nga puno sa kadasig, kalinaw ang mga tagsa-tagsa nila ka pamilya. Og ako kaning gisalig na kanimo, dugimaya, pinaagi lang sa pangalan na Jesus. Amen. Og ang closing prayer akong ihatag ni Pastor Gideon. Okay, no? Ato ta sa closing prayer. Wala na kay pahibalo? Pahibalo sa? Kung pahibalo, karong simunahon na may biyahe, unya basig ugma ma-deliver tong kuan balas ang graba para sa tuang flooring. Unya akong pahibalo sa next Sunday siguro mas maayo sayo lang ta. Kanang mga alas 10 untop makasugod na gyud ta. Marani akong pahibalo nga alas 10 untop makasugod na ta kay para man na ni Lord Jud ang atong gibuhat sa pagsimba. Unya after ani siguro sa mga bata ako ipahibalo katong kabalurang mo makaaswat, mamalihog lagog tabang sa pag-aswat at aning uban na tumagamit kay wala pa man masira to itong simbahan para pod atong ma-safety ang atong mga gamit. Nya kung itrayan pod og dalang laptop og software, okay man sad ang kuan sa to ang kuaning live, no? Nya pahibalo sa akong asawa, dugang pahibalo. So arita sa dugang pagpahibalo mga igsuon ko sa Ginoo, ang mo presider karong umaabot Domingo kay si Brad Sirapin, wala man siya karon, aduna siguro yung mga kakulian. So ang scripture reading kay si Gaw Jewel. Ikaw mo basa sa pulong sa Ginoo, Gaw Jewel. Dayon ang mo testimony kay si Brother Ruel. Brad Ruel. So ang special number kay ang mga kababayenan. Og maora to nya apil lang nag-pray sa snack. Ato ta sa pagpamarog, tong ibayo atong makamot nga tos Ginoo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, niya kami nagpasalamat sa imuhang paghatag namo kadaugan sa mga pulong usab nga among nadunggan. Padayon ka o Dios nga nagtabang sa among kasing-kasing nga diin mindawat sa mga mensahe ug mapasalamaton kami nga imo kami gitudloan og gigiyahan kun unsaon mo pagdala ang among kinabuhi diha sa imong panalangin. I declare blessing sa matag usangan niya karon nakadawong nakabati nga imo kami tabangan dasigon sa pagkinabuhi sa imong pamagi. Salamat o Dios sa imong mga pulog mensahe nga among nakon nabatunan na sabtan. I declare blessing at tibok simana nga imo kami proteksyonan og imo kaming ubanan og imo kaming giyahan. Panguluhi kami, ilayo kami sa mga disgrasya katalagman, kalautan, ilayo kami. Og salamat Lord nga magapanalangin ka sa tanang mga kabataan bisan pa sa pag-eskwela. Padayon ka mag-bless Ginoo, mag-proteksyon
tanan. Wala mi mahimo kung wala ka mo salig diha kanimong tanan. Bisan pa sa akong mga igsunan nga naa karon sa ilang Pinoy-anan, dapit sa ilang lugar o God nga nagsunod ug nagkig-uban sa akong pagsimba kanimo pinaagi sa programang pulong mo kinabuhi ko, I declare blessing. In Jesus name, and thank you so much Lord sa imong pag-atiman kanamo. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, sa gugma sa Dios Amahan, sa pakikiusa sa palang Espiritu, karon og pag-abot nimo ang Ginoong Hesus. Magauban ka in Jesus name. Amen. Amen. Lalaygo ng Dios, no? Ambo ta sa sa snacks. I-bless Lord kini maong snacks. Salamat Lord sa imong mga alagad nga imong gihimong instrumento aron kini mo abot sa matag usa nga moambit nini. I declare blessing ato kanila, mobalos ngadto kanilang pinulong panalangin gikan kanimo sumala sa saad bisan pa sa tanang moambit nini maong snacks. I declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa alang sa ato mga bisita, no, salamat kayo sa inyong pag-join. I declare blessing ninyo niya. Kung mahimo makabisita mo sa atong programang pulong mo kinabuhi ko Facebook Live. Okay, salamat kay God bless. God bless. God bless. See you live. See you sa live. God bless.